Karong adlaw gitakda nga hiusaon sa magbalanday sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Zabis ang 120 ka mga parisad nga mosulod sa salag sa kabidyoon sa ipahigayon nga 95th anniversary sa lalawigan sa Misamis Occidental o kasalan sa Kapitolyo nga gihatagan og pagtagad pinagi ni Governor Henry Wabinal ang paghiusa sa mga wala makasal sa batas sa katiling banog sa simbahan. Gipayag na Archbishop Martin sa Dabawa di Arzobispo sa Zabis sa ginaot kini sa mga kabarian sa matang parokya kung asa adunay o hiusahon nga parisad ang kikinahanglan nga mohimong pagkumpisal sa maong pagpaygayon sa kasalan sa dili pa kinihimuon ang pagkasal kanila sa pagsulod sa salag sa komunidad. Gipasalamatan usab sa Arsobispo ang gobernador sa lalawigan sa Misamis Occidental, Governor Henry Wabinal sa pagpaningkamot nga mahatag ug pahatagan og pagdagan ang espirituhanon nga paghiusa sa mga wa makasal sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Hinungdan nga matag kasaulugan sa anibersaryo sa lalawigan anaa gayon ang kasalan sa probinsya nga ipaygayon nga sa mga wala mahatagi og hiusa diha sa salag sa kamidyoon o wala lamang naghatag sa sekular nga progreso apan naghatag usab sa mapasar sa bispo sa spiritual progress o human development diha sa katawhan sa Misamis Occidental. Ano ang tibig kamay payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Zabis alang sa pagpahigayon sa kasalan sa Kapitolyo sa kasalan sa probinsya karong adlaw diha mismo kini pahigayon sa Asenso Global Gardens sa Tagum City karong alas 9 takna sa buntag. Sa Pizza City, usbon ko, mao ang kasaulugan sa kasalan ng bayan nga gihalad sa atong gobernador alang Governor Henry S. Waminal alang sa 120 ka mga asawa, mga babae ug lalaki nga wala pa makasal. Ug ako mismo ang mokasal kanila ug bagahimuon kini dito sa Global Gardens sa Huyuhoy, Tagum City. Hinaut unta nga pakumpisalon sa mga kaparian usab ang ilang nga mga Katoliko nga mopakasal. Unya akong pasalamatan gayon ang lakang sa atong pinangga nga gobernador, Governor Henry S. Waminal, nga dili lang gatan-aw sa secular progress, kundi nitanaw usab niya ang spiritual progress, ang spiritual development sa katawhan sa Misamis Occidental. Ang tibig kamay payag sa nagunang magbalanday sa Archdiocese of Zabis, Most Reverend Martin Sarvento Bawa DD. Alang sa DX, din si Managing Kapana, Radio Siman, Dominio Manuel Ronquillo Gier, Danang sa nagbayan.